danag natong mo gabay. Usahay ang atong kinabuhi mapunos luha, ug ang gugma ni Maria kanato magahupay. Ug bisan unsa ka kusog sa unos, ug unsa kalawom ang kangit-ngit, atong inahan padayon siya kanato nga mag-uban. Ang awit niya kay gugma sa Dios, nagatawag kanatong tanan. Ang pagtulon-an niya nagaingon nga kita magmahigug mao. Among inahan ani kami nagaawit og Ave Maria, ang giampo sa matag pamilya, kalinaw ug paghiusa. Nagrosaryo ug nagaampo kami, ug giawit ang Ave Maria. Bulahan ka sa nga tanan, dungga kami nga imong minahal. Ihatod mo kami sa langit, ni Jesus nga mapagmahal. Si Jesus, kinabuhi among ihalad. Nagrosaryo ug nagaampo kami, ug giawit ang Ave Maria. Bulahan ka sa nga tanan, dungga kami nga imong minahal. Ihatod mo kami sa langit, ni Jesus na mapagmahal.